parokya ni Santa Monica ug sa tanan nga mga nagkalain-lain nga dapit gawas ug sulod sa atong nasod nga nagsunod niining atong pagsaulog sa misa sa sugat sa pagkabanhaw. Kanatong tanan, Happy Easter! Mga binati nga mga kaigsuunan, angay nga kita magsadya, magmaya ug maglipay sa diwa sa nabanhaw nga Ginoo. Apan, dunay apan. Ang apan, mao nga ang apan. Nasayod na taog sa ang apan. Nga maoy nakapahimo nga alang kanato niining panahon unta sa pagkabanhaw, nagpadayon ang daw kahimtang ingon og Biyernes Santo. Nagpadayon ang kahimtang daw ingon og Kwaresma. Apan mga binati nga mga kaigsuunan, ang nabanhaw nga Ginoo aduna siya'y tumong nga mga kabulahanan luyo ni ining atong isagubang karon nga kahimtang. Nindot kaayo kung atong pamalandungan ang Ebanghelyo. Diin diha sa usa ka pundok, diin si Jesus nagwali, adunay usa ka babae nga misingkit niingon, bulahan ang babae nga nagpasuso, nagsabak kanimo. Si Jesus agig reaksyon, miingon siya, bulahan Hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mga binati nga mga kaigsuunan, it refers to us. Kini gitumong ni Jesus nga ang pagkabulahan dili lamang ngadto sa iyang inahan nga si Maria, kundili ang pagkabulahan ngadto usab kanila nga iyang mga katawhan, nga iyang mga sumusunod sa iyang kapanahunan ug hangtod sa atong kapanahunan. Kung kita mamati, kung kita magtuman sa kabubuton ug kasuguan sa Dios, mamahimo kita nga bulahan. Apan mo ingon kita, Padre, unsaon man namo karon sa pagpamati sa mga pulong sa Dios, wala naman siya sa atong kapanahunan karon. Where can we hear His voice? Asa man nato madungog ang iyang mga pulong. Mga binati nga mga kaigsuunan, bisan tuod ug dinhi sa atong parokya, daw kihikawan kita sa pagsimba ug dili nato madungog ang iyang mga pulong diha sa iyahang mga pangulo nga nag-alagad sa simbahan, sa iyahang mga magwawali pinaagi sa mga kaparian. Apan padayon gihapon nga gisangyaw ug gipalanog ang mga pulong sa Dios diha sa atong mass media. Ug kini angayan unta nga atong hatagan ug higayon diha sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mga binati nga mga kaigsuunan, niining panahon sa atong pagsaulog sa misa sa sugat panagtagbo sa bulahan nga Birhen Maria ug sa pipila niya ka mga tinun-an sa nabanhaw nga Ginoo. Tuguti ko sa pagpaambit sa pipila nako kapag pamalandong
mahitungod niining atong pagsaulog sa misa sa sugat. Ni atong pipila ka mga adlaw samtang nagbasa ako sa usa ka libro nga gisulat ni Sister Maria Faustina Kowalska nga nahimo na siya karon nga usa ka santa. Siya ang gipili sa Ginoo aron mapadayag ang iyang Dios nun nga kaluoy ug ang pagdebosyon ini sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga nanginahanglan sa kaluoy sa Dios. O sa akong pagbasa, diha ko sa maong duyanan, nagduyan-duyan, kay maoy akong paborito nga pagahin og panahon nga magduyan. Karon, human ako og may relax ko gamay sa pagbasa ug naghuhinuktok kung unsay buot ipasabot sa ako nagibasa. Sa akong pagyahat sa kapunaw-punawan, nakita nako ang daghan kaayo nga mga tabanog. Akong naobserbaran nga dunay panahon nga ang tabanog mukalit og tig-ubos. Unya, naapoy panahon nga ang tabanog mukalit og saka pataas. O kini nasayod ta kun unsay hinungdan. Muubos ang tabanog kun walay huros sa hangin. Mutaas ang tabanog kun ang hangin ug ang tabanog mag-encounter, magsugat. Ang huros nga hangin nga gisugat sa maong tabanog, mao'y hinungdan nga ang tabanog musulbong diha sa kapunaw-punawan. Ug siya nga nagpalupad sa tabanog, malipay siya nga ang iyang tabanog mutaas pa ug mutaas pa. Mangandoy ang maong nagpalupad sa tabanog nga adunay kusog nga hangin aron pinaagi sa kusog nga hangin nga musugat ang tabanog mupataas pa og taman hangtod sa kinatasan diha sa kapunaw-punawan. Apan atong hinumduman nga ang tabanog diha sa iyang pagsugat sa kusog nga huros sa hangin, siya mamiligro nga motibugsok o kalit. Kung walay igo nga kalig-on ang tugot nga nagdugtong sa nagpalupad ug nitabanog. Mga binati nga mga kaigsuonan, makita kini nato sa atoang lugar dinhi sa parokya nga dunay daghan nga magpalupad ug tabanog. Unsa may mapupok nato niini nga pagtulunan. Alang kanako pinaagi sa midagsang nga sakit nga mananakod. Daw susama kini sa usa ka huros nga hangin nga atong masugatan. Ikaw ug ako mao ang tabanog nga gipalupad sa Dios. Every now and then sa atong kinabuhi nga susama kita og mga tabanog, we always encounter problems in life. And that problems, that difficulties, that trials, that hardships is like the wind nga maoy makapasaka kanato ngadto sa kapunaw-punawan ingon og tabanog.
atong hinumduman nga hinaot unta aduna kitay hugot nga tugot. Gumikan kay kun ang tabanog wala siya'y hugot nga tugot sa pagsagubang sa hangin nga mingkuros nga maoy makapaisa kaniya sa kapunaw-punawan kun hayan mabugto ang maong tugot mawad-an sa koneksyon ngadtos nagtalupad mutibugso gayud ni. Unsa man kanang maong hugot nga nagdugtong kanato daw tabanog ngadto sa nagpalupad kanato nga mao ang Ginoo. Mga binati nga mga kaigsuonan, hugto nato ang tugot sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo niining panahon karon nga misagubang ang tibuok kalibutan o kalisod. Kay kun wala kitay hugot nga tugot, mao ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Mawad-an gayud kita o paglaom. Ang nabanhaw nga Kristo mihatag kanato og kasiguruan sa usa ka buhi nga paglaom. Hey, my people whom I greatly love, look at me, tan-awa ko, humaninyo masaksihi ang akong pagsagubang sa mga kalisdanan, mga kasakitan, pagpasan sa krus, mga pagbiay-biay, mga pagpanamastamas. And now I am risen from the dead. Nga human usab unta nato masagubang ang mga kalisod o kasakit sa atong panahon karon tungod sa midagsang nga kagaw nga nagdala og sakit nga mananakot pinaagi sa atong hugot nga pagtuo ug pagsalig sa Dios. Mamahimo unta kita nga susama sa gihisgutan sa ebanghelyo nga si Jesus miingon, bulahan sila nga namatik sa pulong sa Dios, bulahan sila nga nagtuman niini. Parokya ni Santa Monica diha sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan ug ang katawhan sa Dios nga nagsunod niining atong santos nga misa sa nagkalain-lain nga mga dapit sulod sa atong nasod o gawas sa atong nasod. Ligunon nato ang atong tugot sa pagtuo pagsalig sa Dios. Ang Dios maoy nagpalupad kanato daw mga tabanog. Ang tabanog dili mulupad muisa sa kapunaw-punawan kun walay hangin. Hinaot unta nga kining atong isagubang karon nga kalisod atong himuon siya nga usa ka hagit ug atong ilhon nga pinaagi niini mapalig-on ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Hinaot pa unta atong ipadangat karon ang atong pagtuo